Ang sambingay mahitungod sa parisiyo ug sa kubrador sa buhis. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga nagtuo nga sila maayong tawo ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pag-ampo. Ang usa parisiyo ug ang usa kubrador sa buhis. Ang parisiyo nagtindog ug nagampo sa kinaugalingon. Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabaye sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kubrador sa buhis. Nagpuasa akong duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimong ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kubrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kubrador sa buhis ug dili ang parisiyo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas.